Na ako'y tambag sa mga gwapo o gwapa diha. Nga kinahanglan dili mo maginilad og batasan. Naalang gani mga tricycle driver, mga construction worker, mga driver sikat-sikat nga nanimaw di ang ilok. Tarungan ninyo pansin, basta tarungon lang mo pansin. Tagaan po niyong maayong pagtaga, dili kay taas-taasan ninyo sa inyong kilay, hilas kayo mo. O ikaw po gwapo, mo gyapon, dili ka maghinambog nga porque gwapo ka, nalay mga bae diha nga mga nasa mga squatter, taas-taas imong kilay, hambog na kayo ka. Tagaan gyapon na inyo maayong pagtagad. Magpasalamat mo gipakatawo mo gwapo o gwapa. Pero huna-huna bisan unsa mo ka gwapo o gwapa, muhikap gyapon mo sa inyong tae. Oh. Lisod po, dili mo mahikap sa inyong tae pag pangilo ninyo. O, makahikap ang ginang inyong kamot sa inyong tae. O, lisod po. So, inyo maginang hikapon. So, amoy angay mag-inarte. So, kung naay mo tagad nyo mga bahog ilok niya, mga driver sikat, mga driver tricycle, tagod ro nga gyapon, tagaay gyapon ninyo og maayong pagtagad. Pasalamat mo sa Ginoo nga ipakatawa mo gwapo o gwapa.